Good morning, class. Morning, ma'am. Sana, ma'am. Oh, magduwa taron. Sige. Kay human naman ta sa atong leksyon. Grabe man inyong bright ah. Pura buyag, ma'am. Nindot ba itong mga leksyon, ma'am? Kay magkatubagitag pa natin siya. Unsa man subject ka, ma'am? Kuha na siya PE, Physical Education. Ma'am, napulaan mo minaw nga nimo maklasahit, ma'am. Sige. Kaning kamot mo nga. Ma-bright mo. Ma'am, siya ni susumo ka ma'am ba? Mapa makontak gift tip ni shooting to gapon, ma'am. Gapon mo ni bulinga mo makaligo, ma'am. Kuha na siya, mamay. Nagpilit na ni. Yan, sige, ready na mo. Oh, unsa ni ko ana, Ang ma'am? makadaog kay naay 1K ha. Unsa man ni siya, ma'am? Kita mo sa atong premium daghan na tag kwarta kay na natay budget sa gikan sa Diped. Oh, salamat ani, ma'am. Daghana gud ay tinuod kwarta gid. ang makadaog naay 1K. Unang magsangka si Tutong Tugsok og si Taguroy. Okay. Andaman na pa ron. Lupig Lupig ko ani, ma'am. Kay kumingi ko. Ako nagbuga ni ma'am, lupa ni largo. Yeah. Sige, ready go. One points Taguroy. Point. Asa mang tubig ana ito i-receive, ma'am? Tara to. 1-1. 2-1. Pindi Taguroy. Pindi Taguroy. Kung nawi ang baba mo. Pindi Taguroy. Pindi na Taguroy. Pindi na ka. Pindi. Pindi naman. Katulad mo ko palapod yung lupa nito oh. Yeah. Pili na ka. Okay. Hindi ako na ni. Kita na mabayad. Ikaw may mukom noon. Pili nga. Wa, tulor na makatim. Wa, pagkali ko silinder. Tulor. Tulor makatim. Yeah, si Lalimokoy Kaya o ma'am, si sugod mo me. Ernesto. Okay, ready? Go! Oh. Oh, 1 point Ernesto. Gusto nga pulot bayot. Ready? Go! Two points. Allah ay. Hala, ay ko. Ay, ma'am, balik pa mi mamag atong sangka, ma'am. Balik pa mo. Hindi, loser versus loser. Loser versus loser. Bayo na po, dana. Okay, ready? Go! Oh. Oy, daog ko ma'am tulo na kuha, ma'am. Daog na ka. Oh, daog na. Tungtong. Oh. Daog na. Naisikan na ni third. Isa. Wa pa kay magyap, ma'am. Yap isa. Okay. Ready? Go! Nahurot ang tubig. Oh no. 1 point. Kuha sa tubig ko lang. Kaniyaw ko lang. Ihap ta. Yeah, ready? Go! Oh. 1-1. Oh, wa pa mo ihap. Wa pa mo ihap. Wala pa. Yeah, ready? Go! Oh. Dua. Dosa. Oy, wa pa mo ihap. Ready? Go! Oh, 1-1. 1-1 ha? Ready? Go! Hindi yan. Okay. Sunod. Winner versus winner. Ernesto og Taguroy. Okay. Makuha na to. Yuta. Oh, berbi anak lagi. Kon. Okay. Winner versus winner. Ready? Go. 1 point Taguroy. Ay maron. Ditso ka. Lupat. Ay maron padong. Nasa imo hangtod. Lupig hangi panginay si. Okay. Ready? Go. Oh. Uno. 1-1. Ready? Go. 2-1. Ano ba dali aron ni. Ano binanatay. Balik tubig. Okay, ready? Go. Oh. Ni tam tubiga. Daog. Daog. Ni to sangka mi kay nakadaog ko. Live, hindi na kadagan ni Cristo. Tapi dito wa. O ba gina masangka na resto? Wala resto. Sangka. Gi. Okay. Ready?